You're calling me to come and behold the wondrous cross, to explore the depths of grace that came to me at such a cost, where your boundless love conquered my boundless sin, and mercy's arms were opened wide. My heart is filled with a thousand songs proclaiming the glories of Calvary. With every breath, Lord, how I long to sing of Jesus who died for me. Lord, take me deeper into the glories of Calvary. Sinners find eternal joy in the triumph of your wounds. By our Savior's crimson flow, holy wrath has been removed, and your saints below join with your saints above, rejoicing in the risen Lamb. My heart is filled with a thousand songs proclaiming the glories of Calvary. With every breath, Lord, how I long to sing of Jesus who died for me. Lord, take me deeper into the glories. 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 My heart is filled with a thousand songs proclaiming the glories of Calvary. With every breath, Lord, how I long to sing of Jesus who died for me. My heart is filled with a thousand songs proclaiming the glories of Calvary. With every breath, Lord, how I long to sing of Jesus who died for me. Mga adlaw, mga igsoon ako, diha ni Kristo, ani ana punta karon sa bagong dominggong gihatag sa tong buhi nga Dios. Mahangyo ko sa matag usa nga andamo na tong Biblia sa Colossians 3 verse 15 to 17. Karon magpadayon ta sa tong series may tungod sa Book of Colossians. So I hope nga ang Ginoo nagpadayon sustain kaniyo sa inyong pagkinanglanon. And we know our God is faithful. His unchangeable God. Amen? So, sa story ni, kung kaila mo ni Shaquille O'Neal o ni Kobe Bryant, sila ang mga stars sa LA Lakers ng mga player. So, nahibawan na kong story sa silang championship, silang duha dahil hindi dahil maayo ilang relasyon. O sa akong pagpaminaw sa ilang sa interview, o nadungog na ko nga, even though nga di sila na sila feud sa ilang personal, sa ilang relationship, pero sa court, diya sa team, ilag yung gipalabi nga iset aside ilang relationship sa matag usa nga personal or feud kay para lang ma-attain ang championship sa team. Nga diya ilag gusto nga mapiktuhan ilang team sa ilang personal nga differences. So, as believers, as Christians, most sanisad nga angin itong makatunan. Nga, sinner as we are, we know na tayo mga sala pa din hinagkuhan ito, kakita ta na tayo mga mulo or complain, dapat di sad na ito, ang angay dito ipalabis ang ato ang harmony, atong peace sa matag-usa, ang ato ang band of peace
to preserve the unity of the church. Manang, usa sa mga butang nga angan atong may bawaan sa this, ang ato ni ipalabi kanuna sa itong relasyon ni Kristo sa matag-usa. Para kung unsa man atong mga complain or mulo diha is ato yung makita na itong nga nisubmita sa Lordship ni Jesus Christ. That is why, as Christians, our greatest concern is our relationship in Christ nga ma-preserve. There's a love. Apply yun na ito ang mga hiyas diha sa bagong tao. As we put on the new qualities of new man, manang we should prefer the Lordship of Christ in our life. So, si Pablo nag-conclude diri nga to put on the qualities of new man and also the concern, the preference or the preference of a new man ang ipalabi gayud sa bagong tao. Mao gini nga angay sa natong makatunan. That is why ang title nako karong adlaw nga sermon is The Preference of New Man, ang ipalabi sa bagong tao. Unsa man gyud ang ipalabi sa bagong tao para ma-attain nato ang harmony sa matag usa. So, that is why makita tani sa kaninga passage sa verse 15 to 17. Akong basahon, I want you to stand up and let's read the Word of God. Let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you were called in one body, and be thankful. Let the Word of Christ richly dwell in your hearts with all wisdom, teaching and admonishing one another with psalms, hymns, spiritual songs, and singing with thankfulness in your hearts to God. Whatever you do, in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks through Him to God the Father. Let's pray. Our Heavenly Father, we thank you and praise you, Lord. Thank you so much for this wonderful day nga imong gihatag kanamo, Ginoo. Salamat, Lord, nga naasad mi, Lord, nga nagsimba, naminaw sa imong pulong, Lord. Lord, ikaw ang Dios nga buutan gayud, Lord, nga puno gayud sa grasya. Wala ka magkulang dinhi kanamo, Lord. Even, Lord, imong gipadala yung bugtong anak kana, Lord, nahingpit na ang tanan nga imong gihatag dinhi kanamo, Lord, which is imong bugtong anak ni Jesucristo nga pinaagi kaniya nakabaton gamit kinabuhing dayon. Busa, Lord, karong adlaw, Ginoo, Lord, tabangi ko, Lord. Lord, nga imo ko i-anoint. Lord, pinaagi sa bulang espiritu nga masibya na ko imong pulong, Lord. And give me a clarity of speech, Lord. Lord, the accuracy of your word, O God, that let the name of Christ alone be glorified and magnified, O God. Thank you, Father, and whatever we achieve this day, Lord, let be alone your glory and honor belongs to you, O God. In Jesus' name we pray, Amen and Amen. Maningko ta. So in this verse, Paul turned into character to conduct. So there are 3 points nga atong makita dini from verse 15 para mapadayag gayud ang preference sa new man. Point number one is peace of Christ, manang verse 15. Number 2 is word of Christ, verse 16. And number 3, point number 2 is verse 17, which is the name of Christ. Batapat muna atong ipalabi diha. So through ani nga passage, makita na to ang centrality ni Kristo sa atong relasyon. So ato ni siya makita din eh, nga the centrality of Christ. So I hope nga masabtan tani unsa gyud ang ipalabi sa bag-o nga tao. Muna siya nga number one is si Kristo gyud nga para makita na to sa itong kinabuhi nga madayag gayud si Kristo. So the question is, what is the preference of new man? Unsa man gyud ipalabi sa bag-ong tao? Nga we know nga sa last Sunday is nakita to ang mga hiyas sa bag-ong tao nga ni-command si Paul nga i-put on. Pero karon na bag-o naman ta, unsa man itong ipalabi? Ikaduha, ngano the question is, nagtinguha ba ka as Christian nga imuhang ipalabi si Kristo sa matag relasyon? And katulong ang question, nga naman ipalabi sa bagong tao si Kristo? So these are the question that we need to answer in this sermon karon. So first preference of new man is peace of Christ. Ang unang yung ipalabi sa bagong tao is ang kalinaw diha ni Kristo. In verse 15, ningon si Paul, let the peace of Christ rule in your hearts,
to which indeed you were called in one body, and be thankful. So si Paul, ni transition and exhortation, ang pagdasig, the centrality ni Kristo sa bagong tao. Ya kanisa, makita na to, nga kaning peace of Christ is a command nga sa usa ka bag-o nga tao. Muna si Paul, ni iya yung gipalihok, yung gimove ang iyang instruction or iyang command sa pagsubmit sa Lordship ni Christ. Mogin ang pinaka-importante sa mga magtutuo. That is why the word peace here, is its meaning is harmony or undisturbed. Money ang word nga peace. It means joined together nga once nga nahimulag. So mo na ang peace. So it's a common expression nga nimon nga having it all together. Nahiusa pagbalik. So ang lakto ba gasulti, nalakip ni sa konsepto sa usa ka kasabutan, pakigsaad o bugkos o kaninga kinaiya sa pahulay o siguridad. So makita tani kaning kalinaw is makita mo na siya kasabutan, na siya pakigsaad nga naiusa ang duha ka person nga naay pagkibig nga naay kalagot sa dihang nahimulag. And we need to understand kaninga peace mahitabo lamang ni sa dihang naay magpataliwala sa duha ka nagdumot. Amen? Sumoni siya nga, ang na itong masabtan yun. The word of peace is just a harmony. Just an undisturbed. Nga nahiusa sa dihang ang mga kaning duha is nahimulag. So, objectively, in reference sa mga magtuto is a peace of God. Kalinaw diha sa Ginoo. Muna siyang usan ni sa yawi sa panalangin sa mga magtutuo nga na-experience gayud nga nahiusa ta diha sa Dios Amahan. Nganong nahimo ni siya Christian blessing, we need to understand ang Ginoo ni deklara nga gisulti sa Biblia nakigbatok siya sa Dios og nailalom sa iyang kapungot in Romans 1:18. Actually ni declare ang Ginoo sa human being or sa humanity nga nakigbatok siya tungod sa mga rebellious and sinful humanity. That is why he hate man. So may siya, gabi ang kasuko sa tao tungod sa sala. But at the same time, kana nga pakigbatok, kana nga pakiggubat sa tao is nonsense man. True sa mga magtutuo is naiusa pinagi sa dugo ni Kristo dito sa cross. Natapos na. Amazing kay tanan ang morning nga kung kasabot lang dito sa word nga kalinaw diha sa Ginoo. Nahutapos na ang pagkigbatok sa Ginoo sa mga magtuto tungod sa dugo ni Kristo. Colossians 1:20. Muna siya itawag, blood compact. Sa ito pa, sa buhol, katong mga Spaniards, Spanish o ang Philippines, there's a blood contact. Nga ilang slice ang kamot sa matag parties o ilang kumutin mo na, body. There's a treaty. So, na ipakigsaad, nga na na ikalinaw. So, through the blood of Christ, mo diyan na ito na ang kunsad ang kalinaw diha sa Ginoo. Moni si Paul, di lang kay atong naangkon ang kalinaw. We need to understand kung naiusa na ta sa Ginoo, na nanatay kalinaw diha sa Ginoo, it means na justified na punta. It means na himo na puntang matarong in Romans 5 verse 1. So mo na siya tungod sa atong pagamatarong diha sa pinagis pagtuo, mo nang ginadala ta sa kalinaw sa Ginoo. Remember, ayaw giniibuwag ang atong kalinaw diyan sa Ginoo is appeal yun na ang nahimo na tang righteous through faith in Christ. Amen? That is why si Paul, makita na to, ang customary siyang letter nga sa chapter 1 verse 2 din sa Colossians is grace and peace or even in other letters niya ngayang gisuwatan, mo gini ang greetings is grace and peace. It means grasya ra nga nakabatong tagkaluwasan. O tungod na nga grasya ha, manong nanatay kalinaw diha sa Ginoo. In spite sa persecution nga nahitabo sa panahon ni Paul, muna iyang gidasig yapon grace and peace. Kay even though na gabi ang kasamok sa outside because persecution o kalisdanan, makita na to, ang iyang ipasabutin nga ang kalinaw yapon nagauban na to diha sa Ginoo. Ang kalinaw sa Ginoo, gidala sa mga magtutuo pinagi sa kamatayon ni Kristo dito sa cross. So makita mo, that's makita mo na nagi offer nagi tigpatiliwala
para lang may usa ato ang relasyon sa Ginoo, para ma-reconcile ta. Manang Romans 5:10-11. So the peace is the reconciliation between man and God. So mani nga makita na nagitig pa tayo, which is si Kristo mismo. Tungod ani ang mga magtutuo na nay kapahulayan sa kalinaw sa Ginoo. Ug atong kalinaw sa Ginoo is gigardyahan na natay security tungod diha ni Christ Jesus. It means di na namawa. Manang Philippians 4:7 gingon siya, and the peace of God which surpasses all understanding will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. So man ato na angkon nga kalinaw, di na na siya mawa sa dihang nadawat na to ang kaluwasan diha ni Kristo. Amen. So man siya ang number one to foundation nga masabtan nga may tungod na peace of Christ. Natay kalinaw diya ni Kristo tungod siyang gibuhat dito sa cross. Natay kalinaw diya sa Ginoo tungod si Kristo mo'y gi-offer nga nahimong natay kasabutan or treaty nga nagitay kalinaw diya sa God the Father. That is why si Pablo iya gining gitawag gani nga peace of Christ. Amen? Kay mismo si Kristo ni saad siya mga disipulo sa John 14:27 nga peace I leave with you, my peace I gave to you. Not as the world gives do I give to you. Let not your hearts be troubled, neither let them be afraid. In Ephesians 2:14, for he himself is our peace, who has made us both one and has broken down in his flesh and dividing wall of hostility. For he himself, he means Jesus Christ. Nganhimo tong kalinaw. Gayod, o gi-destroy ang dividing wall. I read, quote, the peace of Christ, the peace He gives is not only peace with experience when there is no conflict, but like the Hebrew counterpart, which is shalom, give us a sense of wholeness and well-being, completeness and totality. And ultimately, the peace of Christ, even more, for it is in its essence, the very presence of God, of Christ. Reluctant pagkasulti. So, makita na to nga ang peace of Christ because of the very presence of Christ. Nga na-experience gayud na to isip Kristohanon. Nya, makita na to din eh, nga ningon si Paul din eh, let the peace of Christ. Di na siya kutub peace of Christ, kundi nasa'y sumpay nga kuman. Unsa nga kuman? It means, let the peace of Christ rule in your hearts. So, nindot kaninga word, kaninga rule. Kay kaninga word sa Greek word na gitranslate ni siya athletic term, which means to preside at the games and distribute the prizes. So mo niyang tabaho. So kaning role is siya mo preside. Lato mo siya mo referee o siya mo judge sa mga contest na disqualified ka or daog ka. So mo niyang word nga rule. Siya ang mahimong umpire sa English word is umpire nga siya mo hatag og verdicts in contested situation. So in the Greek games, man siya kasama sa gingon is sila gitawag nga judges. Man nga word nga rule, siya mo hukom. So lakto pagkasulti, kani nga word nga rule is siya ang decisive factor. Siya ang mo decide. Siya ang mo take control. Siya ang mo control sa mga sa dinis atong kasing-kasing. So makita na to, in this context, ang atong relasyon sa matag-usa is dapat naagyud ang kalinaw ni Kristo. Magyoy mo play, magyoy mo mumuduwa sa papel dinis atong kasing-kasing. Nga let the peace of Christ rule in our hearts. So sa matag relasyon, ang peace ang atong kalinaw ni Kristo moy mo dag paghusay sa matag-usa. Siya ang referee. Siya ang hukom. So, para di ka magpadayon, rigor mo itong hunahuna, kung nahasul ta, kung namin ni mulo na to na ni-complain, o kita mismo nga nakakitag-complain sa mga sayop, dapat let the peace of Christ mo'y mo control na to. Di na to padakuon. So, mo ni siya nga, usa sa mga butang, nga angay na to, ma-learn. It is in Christ. Mo siya mo control. Mo siya mo hukom. Siya mo decisive factor. Nga diya tamuhin mo decision. Ako lang, at nga mo yung tigbabaw gayud sa ato ang, sa atong
kalinaw diya ni Kristo sa matag relasyon sa matag usa. So, ug mo sa ni without sacrificing principle. May kong principle, it's biblical nga principle. So, kaningingon ni Paul in his matag relasyon na matonggingon gani itong last Sunday nga matag complaint, which is katong mga, ang reason sa complaint is mga butang nga omission na wa pagbuhat sa mga butang nga angay buhaton, which is sa mga sayup. So, money siya nga, without sacrificing principle, dapat ang mga magtuo is makig-relate sa matag-usa nga i-demonstrate gayud with the facilities sa kalinaw diha ni Kristo. Sama sa Romans 14, nga kanadya nga context about the context about conscience of strong and weak faith niya, more is through sa food nga lang gikaon. So, din nito ma-apply ang peace of Christ. Din nato padakun kung unsa ilang gikaon man diha nga wa may kalabutan sa atong paghimog righteousness o paghimo og matarong. The same sa Colossians nga daghan guys lagi gi add on sa ilang kaluwasan about ceremonial nga mga butang nga pagkaon usab. So in relationship to our new qualities of a new man, unsa may angay nato ipalabi para ma harmony or ma harmonize ang matag usa. You need to understand ang angay nato ipalabi is ang kalinaw nga gidala sa Ginoo dinhi kanato. Muna siya mo-rule sa matag Kristohanon. Amen? So, when Christian need to make choices, the peace that Christ produces in our heart should be the determining factor. Malang mo pili, good ta. Ang determining factor na to is ang kalinaw na to sa diha ni Kristo. Siya ang referee. Siya ang muhimog choice. Siya ang mo-decide. Isip magtutuo gayud. Nga mo siya ampar gayud sa to ang kung naman tayo mga kasamok or kanang mga mulo or complain, reklamo sa matag relasyon na to. So, para di ta magpadayon og rigor o magmahasol atong nahuna sa matag usa. Mga nang kinanglan, we should choose what will result in peace between us and God and between us and one another. So, mana if such a course of action lies within God's moral will. So si Pablo ni Mando sa mga magtutuo nga ang kalinaw diyan ni Kristo mogi mo govern sa tong heart. Moy mo prevail, mogi mo daog sa tong kasing-kasing. Amen. Siya ang mo call in hearts kay ngano man gitawag ta sa in one body. It means kaleo, it means effectual call nga gitawag ta para mo function diya sa lawas sa body, sa lawas ni Kristo, which is ang simbahan. Munang siya ang mo-govern, siya ang mo-prevail gayud sa tong kasing-kasing sa pakigrelasyon sa matag-usa. Munang ma-preserve na to ang unity sa simbahan diyan ni Kristo. Peace of Christ is not only objective and subjective, but also relational to live peace in one body. So, di lang kasi objective nga gitudlo sa Bible nga mao tong object si Kristo, di lang kay subjective nga mao ni nga musubmita, but also relational even sa atong pakigrelasyon sa matag Kristohanon. Amen. Ang kalinaw ni Kristo mao'y muhusay sa pakiglalis laktod pagkasulti. Mo na kun na tan hiusan na natay kalinaw ni Kristo in every mulo or complaint sa atong makit-an sa matag magtutuo is dapat ang kalinaw ni Kristo mao'y muhusay sa itong mga reklamo, kung natin mga mulo. Ato lang yun, ibutang sa itong kasing-kasing, magiging mo prevail, magiging mo govern, or may mo take control. Para di natin magsigunahon o padako na ito ang mga sayup sa matag magtutuo. Amen? So, that is why rule is present imperative. Gahawag ni o gatawag ni nga continual attitude sa mga magtutuo. So, mani siya nga, let the peace of Christ continually decide as umpire or arbitrate in your hearts. So, mani siya sabot, umpire, giparaphrase nako nga, as umpire, arbitrate in your hearts. Siya ang mo-prevail, siya ang mo-control, siya ang mo-govern, siya ang referee, siya ang mo-judge. Nga, kung na kayo makita is, ang kolens, akong kalinaw diyan ni Kristo. Amen? But Paul, di lang ka na may gimando niya sa verse 15, nimando sa siya nga continuous nga the same nga thought sa sentence nga and be thankful. So mangingon ka nga nganong ningon man si Paul nga mapasalamaton ka. So we need to understand kani nga command
a person nga naay kalinaw diyan ni Kristo kanunay mapasalamaton. Amen. Just a grateful heart nga mao say ipalabi gayud sa bag-ong tao. So mao gini siya nga di lang kana kay ang tao nga naay kalinaw ni Kristo kanunay mapasalamaton. Kay kung wa kay kalinaw ni Kristo, kung di na siya mo govern o mo control sa tong kaugalingon, pamita mo complain, mo grumble sa matag magtotoo sa iyang nahimo o sa iyang wa nahimo diha sa simbahan. Kanunay ito pangitag sayop ang mga magtotoo. Sumani siya, ang tao nga naay kalinaw ni Kristo is kanunay mo worship sa Ginoo mapasalamaton diha ni Kristo. Mao na si Paul consistent kasi ang tawag sa mga magtutuo even sa Thessalonians in 1 Thessalonians 5:18, give thanks in all circumstances. Where the act of thanksgiving acknowledges nga one's dependence on God's grace through Christ. Nga ni depend ra jud ka sa grasya sa Ginoo. Pinaagi ni Kristo. Mao ni siya nga ang kalinaw nato ni Kristo is mo'y muhatag o husay sa atong mga mulo o reklamo. Ang Kristahanon nga mapasalamaton sa Dios nagpakita gayud siya nga ni submit siya sa Lordship of Christ. Kaya magtutuo nga magpadayon sa adunay kalinaw sa iyang kasing-kasing kay mapasalamaton diha sa Dios. Kung ang kalinaw ni Kristo ang atong ipalabaw o ipalabi o atong ipakontrol sa atong pagkigrelasyon sa matag-usa, maunang mapasalamaton kita kanunay sa Dios. Amen. Dili maapektuhan ang atong pagsimba sa Ginoo. Even though nga natay mga mulo o nay nakadungog kang nanay ni complain nimo. Sumo na siya di na to padakon or ato himong amo itong lamion tana. Let it be thou peace of Christ mo rule sa atong heart, mo umpire, mo arbitrate or mo control na to diya sa atong relasyon sa Ginoo. Muna ang kalinaw na to diyan ni Kristo mo ato ang deciding factor sa pakigdait sa matag-usa. Og tungod niya na, maunang mapasalmaton gayud ta kanunay sa Ginoo. Karon anaaman ta karon sa bala, kasagaran na ito nas panimalay, kay tungod aning quarantine. Nasayod ta, nga na gayud ang pakigbingkil, pakiglalis sa matagbana, asawa, matagpamilya, og mata fellow brethren. Kung atong ipalabi ang atong mga hiya sa bagong tao, himo na ito ang kalinaw ni Kristo sa mo atong ipalabi sa pakigrelasyon sa matag-usa. Siya ang modalag husay sa mga pakigbingkil o pakiglalis sa matag magtotoo. Amen? So, by way of application, ang kalinaw ni Kristo dapat siya ang mo govern o mo prevail sa ato ang kinabuhi isip Kristohanon. Sa dihang naikasuko, naikasuya sa matag-usa. Kung mo-arise man sa atong kasing-kasing, dapat motay mo-govern sa atong heart ang peace of Christ. Manang let the peace of Christ, in spite sa conflict, sa matag-usa o sa toys, mo gini atong ipatigbabaw, ipalabi. O siya mo tabang ang pag-decide kung sa'y sakto na itong buhaton. Kumusta man ang atong pagkigrelasyon sa matag-usa sa inyong panimalay karon? Kung na mga tingong atag-as na iso o na buhalhaton niya, wabuhata, unsa man itong reaksyon? How do we respond? O na nasulti na dili makapabuild up? Amen? Imuha bang gipalabi ang bagong tao o kung imuhang gipalabi, maangko nimo ang kalinaw ni Kristo sa imuhang kasing-kasing? Muna karon nakiba na sayod ta nga mahimo lamang ni kung atong gisulubsad ang atong mga hiyas sa bagong tao. Mao gini ang deciding factor na to ang kalinaw niya ni Kristo. Mao ba ni ang nasa sulod sa imong kasing-kasing karon sa diyang nakadungog ka ni nga wali? Kung nakay mga reklamo, mulo or kaning pakiglalis o pakigbingkil karon, buhata ni karon, pangayag pasaylos Ginoo. Og let it be ang peace of Christ may mo govern or may mo prevail sa imong kasing-kasing karon. Isip Kristohanon. Amen? So, Paul continues his focus in Christ. Here, which is the preference of new men. First, the
peace of Christ, and the second preference, ang ikaduha nga ipalabi sa bagong tao is unsa man? The word of Christ. Maning verse 16. Let the word of Christ richly dwell, ningon si Paul dinhi, within you. So, after sa peace of Christ, nga mo-rule sa itong heart, it's possible kas tanan nga may tabo na kung wasad ang word of Christ mo richly dwell with us. So, mo sa niyang mando dinhi nga makita na to. The word of Christ referred to revelation of Christ through His word, which is ang Bible. Muna siya, ang Greek word sa word here is logos, which is nag-refer ni Kristo in John 1:1 and John 1:14 and Revelation, ato na makita diha, na He is the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Amen? So, andi lang ka na, the Word of Christ, kasi siya mas, nag-refer man ng Kristo, it means nag-refer siya ng deity, who Christ is, the truth about Christ, and the teaching of Christ, and His ministry, nga angan na itong ma-learn o makatunan gayud. That is why, lakto bagasuti, the Christology, the study of Christ, muna yung pasabot din ni ng word of Christ, which is the logos. He is the living word. So, nga atong makatunan iyang teaching, siyang life in Christ, or iyang ministry. And, di lang ka na, and the word of Christ is referred to the gospel, which is the good news. Muna yung ni Paul sa Colossians 1:5, which is, it's a synonym of the word of truth. Muna yung ingon din sa Colossians 1:5, it's the word of truth. It means, nga ang tao ma-achieve niya ang kaluwasan through the work of Christ, which is contrast sa false teachers nga naa din sa Colossians, nga ilang kaluwasan nag-base sa ilang man-made tradition, religious rules, and human philosophy, which cannot attain the standard of God's righteousness. Muna ingon si Paul nga word of Christ, importante sa kinaato ni masabtan ang pulong diha ni Kristo, or word of God. Nas ato sini makita ipod sa Bible migigamit ni. Mo nang importante nga tanan nga angay ito ipalabi ang pulong diha ni Kristo. Ang iyang gitudlo si iyang pagka humanity, iyang pagka Dios mismo, how he respond sa makaning mga butanang, sa mga enmity, sa mga enemies. Makita nimo nagyo say peace diha sa iyang Dios Amahan. Every time sa dihang gibunalan siya, sa dihang gipersecute siya, sa dihang siyang gilatigo siya, sa dihang gilangsang siya sa krus, wa siya mo retaliate. So muna siya dapat ma-learn sa ta who Christ is, which is the word of Christ. Muna gingon ni Paul dini. So this virtues kaning mga hiyas sa bagong tao, kaning kalinaw, mapasalamaton, gugma nga may makahatag og unity sa lawas ni Kristo, ma only achieve, makabot namang tani, kiba mo asa, if our mind controlled by the scriptures, which is the truth. Muna siya nga, muna ito nadunggan, kiba mo natas kamaturan, na para ma-preserve na itong unity of Christ, ang unity sa simbahan, is dapat ang kalinaw ni Kristo may murule sa itong kasing-kasing. At the same time, ang word of Christ, which is ang pulong sa Gino, which is the Bible, may mo control sa tong mind. So that we can know na ang conviction na to is naa ni Kristo. Wala sa tong emotion. Wala sa kalibutan. Wala sa tong kasuko. Wala sa tong pag-retaliate na mo-avenge gito. No. Kundili sa word of God, which is the righteous conviction gito nga ang na tong makatunan. Amen? So, di lang ka na, ningon din ipagyot si Paul, let the word of Christ richly dwell within you. It's a command. The word richly means abundantly or extravagantly rich. Sa ito ba, overflowing. So, mani siya, kung tanawin ito sa material, kadaghanan ito, material position na ito, yung dapat overflowing ta. Pero kani, ang gikonin is word, which is, ang word is dapat overflowing ka na ito, isip mga Kristohanon. Dili material positions. Dili kwarta. Amen? Kundi ang word kay mo yung pinaka-greatest treasure or blessings nga itong madawat gayon. Yan yung siya, which means richly, extravagantly rich, which is dwell. The word means dwell is to live in or to be at home. So, ato ni Sabton, it's to take up residence, which means nagpuyo gayon sa isip, sa usaka magtutuo. Di siya yung nga visitors.
nga mo visit lang, nga mo stay lang occasionally. Manandadagang Kristohanon. Inga na ang pulong sa Ginoo nga occasionally lang mo basa. Kasi diyang nalay problema. Sa diyang maglisod. Sa diyang panuhuton. Kung mulabad ang o. So mo na siya nga, dapat ang Word of God is mo dwell din kanato. It means mo take home. Di siya visitors to be at home. Siya ang magpadagan sa panimalay, which is atong heart and mind. Mo niyang balay. So the word dwell is used, Paul refers to indwelling spirit, the same as in Romans 8:11, our indwelling of God, 2 Corinthians 6:16. And it refers also with believers the nga indwells by the spirit, Romans 8:9. You however are not in the flesh but in the spirit, if in fact the spirit of God dwells in you. Anyone who does not have the spirit of Christ does not belong to him. So man siya, ang word is the spirit. So that is why the word of God is spirit man. So man siya, ang spirit nagdwell dini kanato. So it's the same man nga paggamit. So the truth of the scriptures, dapat ang kamatuoran sa pulong may tungod ni Kristo, mo'y mo control sa mga magtutuo sa tungo na hunag kasing-kasing. Siya po na mo govern every word and deed dini sa natong makita sa kung na ang word of Christ. Pero kung ato ni buhaton isip magtutuo, mo nang kinanglan mo read ta, study and live the word. Atong puyan. Mo nang gingon ni Ezra 17. Ingon si Ezra, for Ezra had set his heart to study the law of the Lord and to do it and to teach his statutes and rules in Israel. So remember, the word of God and dwell is magpuyo din ikanato. Dapat dila ra inap mo basa ta. Mutuon gyud ta. And lastly, ato gi apply. Atong puyan gayud ang pulong sa Ginoo. So ang kita ato ang magtutuo nga gimanduan gayud nga ang pulong sa Ginoo mupuyo gayud sa mga magtutuo. Extravagantly rich mo overflow gayud. So this is not a suggestion ni Paul. This is a command. I hope mo grow mo strong atong conviction ani. Kaning mga way, kung mingon tanga, wa tayo basa-basa, wa tayo tuntuon. Amen? Na every believers, ang pulong ni Kristo, Word of God, should be at home or residence continually. So magpadayon ni kapuyo sa heart. Because faith comes from the hearing the Word of Christ. Romans 10:17. Kung wa tayo basa-basa, di ko tayo makabat ng pagtuon. Mo nang maningkamot ta premis atong kawilingon ni sa kalibutan ug mudagan ta sa tao, mudagan ta sa ato ang idols, dili sa ato ang Ginoo. Amen. It is important to every believer that the word of Christ take residence in the life so that when the church meets, man siya, ngon importante gani nga nang ang word nga ma-overflow gyud ang word of Christ ni sa atong kinabuhi, ang gimando ni Paul. Para mag-meeta ang mga church is mapuno ta sa teaching and admonishing. So, di siya nga pagdautay. Di siya kanang pagchismis o paglibak. Kundi, kung magmita, there's a teaching and admonishing. Atong makita. May siya nga, let the word of Christ dwell in you, let the word of Christ richly dwell within you with all wisdom, teaching and admonishing one another and with psalms and hymns and spiritual songs, singings with thankfulness in your heart to God. So, mao ni ang resulta sa individual magtutuo. Kung napuno gayud ta sa pulong sa Ginoo, it cannot help you but to come out to mumugawas gayud sa imong mabita nang ningon si Jesus, the fullness of heart the mouth speak. Kung puno kata sa Netflix, atong maestorya per mi ang Netflix. Amen. So man siya, kung asa nimo gispend imong time, mo ni per mi mo kada piyong sa mata, kada ampo nimo, mo ni mo sud sa imong mind. It's not about the kingdom of God. Amen? So if the word of Christ may permit na puno na to, when we close our eyes, when we pray, that's why we think about God, we think about Christ. We think about sa mga pulong nga mutudlo na to, ato pong itudlo. So muna siya nga, this is the duty. This is the duty in each believers na to teach and admonishing one another. So, kanisa, NASB is na wisdom, all wisdom. Pero sa ESV is wala siya, dito siya teaching and admonishing. Pero ako lang kanun nga, ang wisdom din ni is the ability to judge correctly and to follow the best course of action.
So it means understanding. Nakay pagpanabot sa pulong sa Ginoo. We need understanding is nakay saktong pagpanabot sa pag-apply sa pulong sa Ginoo. Which is the same with the Holy Spirit nga muhatag na to o pagpanabot. So mo na siyang wisdom. Man ang kilala we dyan. Which is based on the knowledge and understanding sa Word of Christ. Kung kinsa si Kristo. Ikaduha is teaching, means to provide instruction. Mo na teach is instruction. So mo na siyang mahimo sa teachers. It means to instruct. Mo na siyang kuan, it's a formal informal setting. It's a teaching about Christ's truths, about kamaturan ni Kristo. Ikatulo is admonish. Mo na siya admonish is sa negative sa instruction means warning, caution or cautioning, gently reproving or exhorting. The word exhorting is maninud king word. It's is a Greek word is parakaleo, which is the same word sa Holy Spirit is mo na ang exhorting is to walk alongside. Mo na when we admonish, it means to expose ang sala. It means gently, lovingly. Mo na siya nga sa mga butang nini nga admonish. It's to warn gently or to give notice beforehand, especially of danger or evil. So makita nimo kung ang believers ni stray away na, naghimo nagpadunga, may kasala siya or danger siya ang pagtuo, manang mo-warn ka beforehand. So mo na siya nga lovingly, gently. Amen? So, mo niyang word admonish is a present tense which is mo itawag ni Pablo sa mga magtuo na kanunay gayud mo warning, mo expose sa sala sa matag magtutuo, mo cautioning, mo padayag. Unsa man siya? Gently reproving. Gentleness, di ba? Usa sa mga hiyas. Kanang gently reproving is mo teach gayud ka with one another and exhorting to walk alongside. So kung mo expose gyud ka sa sala or mo hatag kag warning kay makita nimo kanang magtuis naglisod pa siya glakaw sa iyang pagkakristiyanon o nagstruggle siya atong ubanan, atong dasigon ug atong agakon, di ba? Bear one another, magagakay sa matag usa. Amen. So mo ni siya nga mo na tong responsibility kung napuno ta ni sa pulong sa Ginoo, manggawas ni nato. Mangita ta nga moaga ka, di ta mo judge og manilisok og mga saba ditso or musulti nga harshly sa usa ka magtutuo nga even though sa unsa pa na siya as long nga makita na nga unsa pa na siya kakadugay, but we need to understand na gyud tay struggle maabot ra gyud sa atong paglakaw. So quote, teaching refers to the positive presentation of Christian truth while admonishing refers to the more negative warning about the danger of straying from the truth. Muna siyang ang teaching, positive presentation. It's an instruction who Christ is. Muna angay saktong buhaton. Pagkadaghan nito, mo-insista because atong emotion naka-incline na diya. Amen? So, quote, admonish has to do with application. Some people cannot apply scripture for themselves. They need others to help them. When a person learns to fly, he needs someone there to personally show him how to turn without stalling out. If you stall out, things can get quite messy. So, kaning admonishad, is application nga, makita nimo imong tudluan ang usa ka Kristiyano nga di pa kibaw mo lakaw. Imo i-show, mabta ni katong verse 12, di ba, akong gikuan nga, unsay picture ani. Unsay dagway ani kaning mga karakter. So the same was said ani nga ang admonish is kung naay kinalagtabang is imog yung tudluan sa pag-apply sa kamatuoran sa Bible. Di lang kay mo expose kay kasala human di nimo tudluan unsay proper ways sa pag-apply. Amen. So teaching and admonishing are an overflowing of the word of Christ, which resulted also nga mo ni siya nga kung kaning teaching o admonishing ni awas wa ni tungod sa pulong sa Ginoo kay napuno ka sa pulong sa Ginoo. Kung wa ka mapuno sa pulong sa Ginoo, di ka ganahan mo tudlo, di ka ganahan mo instruct o di ka ganahan mo dasig o mo warn o mo dasig mo exhort na to walk alongside.
That is why kumingo tag make disciples nya na nya ni commit nga natag disciples di kita mo study di ta magpupunos pulong sa Ginoo. Mapulaan ra kasi mo gibalo sa diyan, ma-discourage ka. Di ka mulakaw sa iyang struggle o kalisdanan. Muna importante kayo nga mapuno kita sa Word of Christ. Amen? So, kanilang, yung siyag teaching at manusing, ma-result sa ni. Unsa man itong itudlo? Gibutan ni Paul, Psalms. So, there are, kung ano ni, Psalms refers to the Old Testament book nga Psalms. Nga, yun sa mga Psalms, it means it's a musical accompaniment. So, mutudlo ka, mu-instruct ka, na kung ganahan ka mo learn sa pag-awit nga nasa psalm nga nagi instrument mo na as a worship, kung appeal ka sa worship team, na kay desire nga mutudlo nga mo play og mga instrument. Mo ni siya nga accompaniment nga tong makita sa nga psalms nga pag-awit sa Ginoo nga nay instrument. So mo na tong makita man sa psalm. Kaduha, hymns refers to the praise and glory to God. So it actually it refers to the hymn sung to Christ as God. Man ang Colossians 1:15-20, hymn nga song of Philippians 2:6-11, mga hymns ni sa early church, the truth of Christ, the deity of Christ. Ang hymn ni is nga gitawag lang nga si Kristo nga isip Ginoo. Makita nimo sa lyrics, mo na hymn. So the truth who Christ is, and spiritual songs refers to spirit inspired. Kanang napuno ka sa pulong sa Ginoo, makakanta na lang ka, makaawit na lang ka. It refers also to your testimony na makakreate ka, compose ka og song. Who God is. Iyang theology, iyang attributes, kinsa ang Ginoo. Muna siya nga spiritual song. It a testimony na spontaneous nga singing to God. Nga unsay gihimo sa Ginoo din sa tong kinabuhi. Amen? Muna kung wa tay katakanta sa Ginoo, it means wa ta kakita sa gihimo sa Ginoo sa tong kinabuhi. Wa ta kakita sa grasya sa Ginoo. Yeah, lastly is, we can teach and admonish muna siya, dasigun, exhorted, exhort, singing with thankfulness or singing in grace. Okay, the word thankfulness dya is, Greek word is grace. So, nikanta ka nga, pinagi sa grasya sa Ginoo. Kaya nga naman, tungod sa grasya usab nga atong nadawat diha sa Ginoo. Muna nga, ang usa ka magtutuo, mayabag man ka, or madi, ganahan di ka muawit sa Ginoo. Walay makapapugong kanimo nga muawit sa Ginoo. Tungod sa iyang grasya nga nag-awas-awas sa matag-adlaw nga atong nadawat. Amen? Muna siya ang result sa Word of Christ. Muna itong ipalabi. Kung itong ipalabi sa Word of Christ, actually as believers, daghan kayo, ganahan mo kantas Ginoo. Muna siya nga, kung atong pag-awit na puno gayud sa grasya sa Dios, kay nakita itong nga dako kaayo ang grasya sa Ginoo. O grasya, wadyo kayo tanan nga makaawit ta sa Dios. Amen? Amen? So, busa, dilita ni pakyasun. Kanunoy pag-awit para kang Kristo Jesus. Pay pinagi kang Kristo Jesus na himong posible ning nakasimbata dia kaniya. That is why quote verse B said, there is a definite relationship between our knowledge of the Bible and our expression of worship in song. One way we teach and encourage ourselves and others in through the singing of the Word of God, but if we do not know the Bible and understand it, we cannot honestly sing it from our hearts. Amen? The outcome of teaching and admonishing one another, if the Word of God abundantly dwell in each believer, it means mapuno gayog ka sa pagsimba o pag-awit sa Ginoo. Kung atong pag-Kristohano na absorb gayod sa Word of God, mo ni siya, mo-resulta gayod ni sa pagtudlo o pag-amuma sa matag-usa o maugyod ni ang ipalabi sa bagong tao. Muna, kung naawas-awas gayod ang pulong sa Ginoo sa tong kinabuhi, you cannot help but to encourage and to teach, to give instruction to one another. Di lang kay ma-abdika mo tanaw sa ilang sayo.
kundili our hearts is ganahan ka muamuma, ganahan ka mudasig, ganahan ka mulakaw, uban diha kaniya. Para ato siyang matuduan, isip Kristohan. Amen? Sumaw ni siya nga angan na itong makatunan. So, kung makita mo sa sponge, kaya na mo ko yung sponge kay Samoa, kita mo ang work sa sponge, if you, kung na siya tubig, mo absorb siya. Di ba? Ako yung wipe, para ang tubig sa akong hugasanan is mauga. Pero kung imo siya squeeze, mugawas po siyang tubig. So, mo sin siya, if our mind and heart is absorbed by the Word of God, ang squeezer na to is atong situation or circumstances. Kung ato ang na-absorb ta sa Word of God, it means sa dihang na situation may tabo, ang resulta ba yun is ang pagtudlo o pagdasig o pagtambag sa matagusa. O labaw sa tanan, kung na'y situation sa tanan sa mabot sa ginaboy, ang pag-awit diha sa mga mapasalamatong diha sa Ginoo. So, muna siya may tabo sa dihang ang Word of Christ mapuno din kanato. Amen? So, as we allow God's Word to fill our hearts and have free reign in our lives, we can share it with others through words of instructions, encouragement, and praise to the Lord. Imagine the impact if it could have in our homes, in private conversations, and in worship together. As you encourage others by sharing God's words from your heart, it will be music to their ears. From David C. McCaslan. So, muna siya. Kung napuno ko nito sa pulong sa Ginoo, pinagi sa pagdasig sa pulong sa Ginoo, muna ang uban is mo siya kanta sa ilang dunggan kung makadungog sila. So, kumusta man ang atong pagbasa o pagtuon sa pulong ni Kristo? Imo ba ning gipalabi sa imong pagkakristohanon? Imo ba ning giprioritize isip Kristohanon? Amen? Dasig lang ko sa mga nagtrabaho karon. Because I oftenly hear this says, sa dihang nagtrabaho pa mga wala pa'y COVID-19, busy, tingnan mo nga, wala mo'y time tungod sa travel, tungod sa transportation. Ngayong magian. Muna makatungod sa traffic. Yan karon naamo sa panimalay, actually the same gyapong reason, busy, wala gyapong time. So ato ng pamalandungan gayud ni. Now we need to prioritize o ato gyud ipalabi ang ato ang relasyon ni Kristo, especially ang Word of Christ nga mo dwells richly sa ato ang kasing-kasing. Amen. So mao siguro kadaghanan sa nato sa dihang musimba ta di kita kaawit sa Ginoo sa praise and worship. Mubarog ta narat ta diha kay because wa mo gutan na puno pag-ayo sa pulong sa Ginoo. Kaysa diyang ang tao na puno sa pulong sa Ginoo, why maka-hold back sa iyang pagsimba o pag-awit diha kang Kristo? Malang kinanglan, ang pulong sa Ginoo, mupuyo gayod, mo at home gayod sa tuwang kasing-kasing noon na dili lang siya visitors. Amen? So, kinsa man ang atuang gipalabi sa atuang relasyon sa matagadlo? Ikaw ay nasayod, ana. Amen? So, di lang ka na may gi-auhag ni Paul or gi-command. Muna, the point number one, the preference of new man is a piece of Christ. And point number two is the Word of Christ. And also, you cannot separate the Word of Christ. Kaya ang goal ani, or ang motivation ani, nganong nihimo ni, nganong maoni atong gipalabi, which is the name of Christ. Amen? So, in verse 17, muna yung point number three. Name of Christ. Whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks through Him to God the Father. So as Christians, atong gibit-bit ang ngalan ni Kristo. That is why gitawag tag Christians, which is followers of Christ or little Christ, which is kani nga word is nagsugod ni nga pangan sa Acts 11, which is ang nag-angkon is pagan. Nya kani nga name nga Christian is kaning ikauaw ni sa panahon. Because they are sect nga persecuted nga walay kaning sa panahon sa mga Christians sa una nga sa Acts nga was sila nga gidaugdaugon was sila. Pero karon makita na to ang Christian is we are identified
in the name of Christ. Mga angin na itong masabtan kayo. Amen? So mo nang si Pablo naghatag og mando forcefully sa mga magtutuo na ilang mga pamatasan kinahanglan ma-relate gayud sa kang Kristo. Muna importante kayo nga ato yung gisulob ang bagong tao, ang mga hiya sa bagong tao. Kaya dili lang kita mong gawin makita kung may ilatag Christian. Even ang name ni Christ. Ang ngalan ni Kristo. Amen? So muna ningon si Paul, whatever you do, whatever is everything, or all, manigingon ni Paul, whatever you do, everything, or all that you do, dapat mo representa sa ngalan ni Kristo for the sake of Christ. Amen? So, muna siya, saman, in word or deed, it means our speech and conduct should give honor to Christ. Muna, in Christian, there's no such thing as a word na dili makapabuild up. Muna, careful kita sa mga gipang-utter na itong words, gayud. Muna, sa verse 12, inay gentleness, kaaghup. Kaya we know nga sa ang ato yung concern is ang ato ang name of Christ, especially kung nata sa outside world or even nagtapok ta as believers. Nagyud atong speech and conduct should give honor to Christ. The way we talk dapat dili pabihas kalibutan. The way we act dapat different sa kalibutan. Muna na yung mga saying sa kalibutan nga itong ma-follow, na yung mga actions sa kalibutan nga itong ma-follow, or sa movies, we need to understand nga, whatever you do, word or deed, should give honor to Christ. Si Pablo is concerned sa consistency sa kinaiyahan sa mga magtutuo din sa Colossian. Og mailhan bagyud ang Lordship ni Jesus Christ through sa speech and conduct. Mao ang issue to atong lordship atong submission ni Kristo. Amen. Mao lang si Paul ni exhort sa Corinthians believers tungod sa ilang mga paggalaog sa advancement sa selfishness kay tungod sa ilang panghambog pod. Makita nimo sa 1 Corinthians 10:31, so whether you eat or drink or whatever you do, do all to the glory of God. Many simple things, eating and drinking, dapat atong i-offer sa Ginoo. Dapat mahimaya ang Ginoo. Amen? Ang ipalabi gayud sa bagong tao kay ang himaya ni Jesus Christ, ang iyang ngalan. Muna, to put on the new lifestyle is to put on Christ. Importante kini. Dapat kung natay bagong, kung kanatong mga lifestyle, dapat si Kristo ang madayag. Karon ang uso ka rin, gisigisi si Kasunis. Sa una, nakuha na, mauwaw dyan kong skwila lang, kung nagigisigisi Kasunis. Karon dagko na kagisi. Ya kadaghanan sa mga Christian mosunod sa dana. So makita na to is dapat we put on Christ in our lifestyle, in our speech, in our action. Gayud dapat madayag si Kristo. Mao ni ang obligation sa mga magtutuo. Na kinahanglan mao i-prioritize dili ang tinguha sa unod. Muna sa tong pagig-relationship dapat ako ni gibuhat tungod sa himaya ni Kristo, tungod the name of Christ, Christian ko. Amen? Because Christ identified in myself. Si Kristo ang madayag. So, muna din na to, ang obligation na to is dili ang tinguha sa unod. In Romans 13:14, but put on the Lord Jesus Christ and make no provision for the flesh to gratify its desires. So muna siya, atong sulubon ang ngalan ni Kristo. Atong ipalabi ang ngalan ni Kristo. Di na ito palabi o ng atong unod kung sa'y gusto. Na ganahan kita mo reklamo, ganahan kita mo claim, ganahan kita mo dumot, ganahan kita makigbingkil, ganahan kita makighasol sa matag magtutuo kung magtapok ta or even sa unbelievers. Dapat ang name of Christ mo'y madayag gayod na ito din isip Kristohanan. Because our goal is Christ, in the Christian life is Christ-likeness. Mawag na itong goal. Amen? So, ningin siya, whatever you do, either word or deed, do all. Do! It's a command. All in the name of the Lord Jesus. Our goal is to worship Christ with our whole being. Muna nga, Paul, gitawag niya i-abandon ang self-promotion. Padapli na itong kaugalingon. Hindi kita importante.
atong self-advancement. Dapat si Kristo, which is ato ang centrality sa atong pagsimba. Mao nang giauhag ni tawag si Paul sa mga utay, ipadapli na abandon tong self promotion or self advancement. Dapat si Kristo ang madayag gayud sa atong ngalan, sa atong kinabuhi, dili atong kaugalingon. Amen. So Christ, daghan kayo tao grason nganong dili ta kabuhat ani kawit ani o kasimba sa atong Ginoo. Kaya nga naman, gitagaan ato pagtagad kayo atong ngalan. Atong name. Kaysa ngalan ni Kristo. Tagaan itong atong ipalabi atong ngalan. Mauwaw ko, di ko kibaw. No, because of the name of Christ, we need to shout it to outside world who Christ is. Amen? So, muna yung angan itong malearn, good. It is the name of Christ. Muna yung atong ipalabi, good. Andi lang ka na to giving thanks through Him to God the Father. So, makita naman si Paul, continuous, good, ang be thankful. And give thanks and with thankfulness and giving thanks. Actually, kaning tanan is an act of worship. Kaning tanan. So, muna yung angay mabuhat. Nga mabuhat tani yung mga mata to give the name of Christ. Nga mapasalamaton ta diya kaniya, which is si Kristo, o sa itong Diyos Amahan, kay tungod, through kang Kristo, nahimo ning posible. Nagihimo, gitagaan tagpribliyo nga mahimong representative of Christ, the ambassadors of Christ, 2 Corinthians 5:20. Who we are, nahimunta ang ambassador of Christ to represent Christ. Munang mapasalamaton kita, pinagi ni Kristo, diya sa itong Diyos Amahan, kay ikaw ako gipili, from verse 12. Nga mahimong iyang representative. At ito, importante kayo na ito, isipin sa nga ato yung ipalabi. Gayod, si Kristo, ang ngalan ni Kristo. And everything we do, it's it for the glory of God. Amen? Dili para sa atong kaugalingon. Muna, makita na ito yung kaninga commands and giving thanks sa present tense form. It's pictures as one's lifestyle. Nga lifestyle na gyud sa usa ka bag-ong tao. Lifestyle na gyud sa usa ka kuan nga na control sa espiritu. Mo na kun napuno ta sa word of Christ, lifestyle na gyud nato. Nga wa tay lang business or desire is to give honor and glory of our Lord Jesus Christ. That is why isip Kristohanon, importante kayo na nato masabtan nga ngalan ni Kristo sumpay na sa tuang kinabuhi. Muna, sa atong speech and action or conduct, madayag gayud si Kristo Jesus. Muna, before tamustorya or mabuhat, ato yun i-consider, give a thought or think first na ni-represent ko ni Kristo, ang ngalan ni Kristo. Ang ipalabi sa bagong tao kaya ngalan ni Kristo makita pinagi sa ato ang speech and action. As Christians, we need to understand we are identified by Christ. Mao nang before ta musulti sa pulong buhat ato agayon hununaon nga makapahimaya ba sa ngalan ni Kristo. So nakita nato na yung mga salida nga nang mga well-known families nga careful kay sila mo act or musulti sa public kay because this laganahan na mahugawan ang ilang pangalan. Kana tao bagay na careful kay samo takakita nga nahimo itang bag-o diha sa tong diha ni Kristo. Isip Kristohanon. Amen. Muni ato gining magini ato ni pa dayag ipalabi na to sa bag-ong tao which is ang name of Christ. Dili ang atong unsa ato ang kanang desires sa unod. So, kumusta man ang atong speech and conduct sa atong panimalay karon? Ato bang buhaton ning mga pulong na tumugawas ng baabaw action because of the name of Christ? Mao ba na itong motivation? Sa imong trabaho, is it for the name of Christ? Sa imong eskwela, or whatever and whenever it may be, makita na ganahuna ba kayo is for the glory of God? Or just to get by lang? Wa kay pakailam
basta ako nabaho ko. Amen. So, ang imong pagginikanan is it for the name of Christ? Okay, so the name of Christ, ato yung buhato ng responsibilities, is it ginikanan? Is it father and mother? Ang imong pag-anak, is it for the name of Christ? Kung may lakang imong ka-Christian ka, did you honor your father and mother? Ni help ba ta sa tong parents? Amen? Ang atong pagka-empleyado, is it for the name of Christ? Ang atong pagka-Kristohanon, kung magmita sa church, kung mapilta sa mga prayer meeting, Bible studies, atong gihimo ng mga Bible studies, kung niserve ta sa Ginoo, is it for the name of Christ? Or it's out of obligation na lang? That is why we need to search our hearts. If these are the things nga sa bagong tao ba ni, mabu na itong gipalabi sa itong paglakaw isip Kristohanon. Amen? Karon nasayod na ta ang bagong tao kay kanuna ipalabi si Kristo. Jesus sa ito ang kinabuhi. Ang iyang pagadyos sa itong kinabuhi isip Kristohanon mao ang ito ang prioridad. Para mapadayag na ito ang gisulob nga bagong mga hiyas, kinahanglan kanunay na ito isulob usap ang pagka-lordship ni Jesus Christ sa ito ang kinabuhi. Muna, kung kita nakasabot ani kung matag Kristohanon nag-apas gayon mo gini ipalabi, makita na to nga ang matag usa na to nagdasigay, makita na to ang usa na to is nagtinudloay. Amen, nagkumustahay. So mo ta ni ang mahitabo gyud sa simbahan diha ni Kristo. Ang ipalabi sa bagong tao, the preference of a new man. Number one, peace of Christ rules in our heart. Nga mahimong decisive factor. Nga mao'y mo control o muhusay sa atong pagkigrelasyon sa matag-usa. Di na to padak-un. Unsa may mga mulo o reklamo. Kaduha is a word of Christ. Richly dwells within us, in our hearts. Mao'y nagpuyo sa atong kinabuhi. Kaya kung mapuno ta sa pulong ni Kristo, muawas ang mga pagtudlo o pagtambag nga mga resulta nga mapasalamaton sa pag-awit diha sa Dios. Amen. Pagikatulo is name of Christ. Do in the name of our Lord Jesus Christ in speech and conduct or action. Dapat para sa kamayaan ni Kristo. Every time whatever we do mangutana gyud ta, mahimaya ba kani Lord? Amen. Because in Colossians 3:11, Christ is all and in all. Ang centrality ni Kristo sa ito ang kinabuhi. So dapat ang nagmukontrol sa itong kinabuhi is ang balang Espiritu. We need to put on Christ in our life. So at isip ana, mabuhat ni nato. Kaya nga naman, tanang resources na nato. Kaya nga naman, gipuy ana ta sa balang Espiritu. Munang makatuman ta ni nga mga mando. Amen? O tungod ana, we can live as a life nga spiritually motivated to do these things. Amen? So, kabalo ko nga maglisod ta og apply ning mga mando kung kita mismo dili mo to sa pulong sa Ginoo. Ato gayon ni buhaton, kay gimando ni sa Bible. Giluwas ta og gitagaan ta pag balang Espiritu aron makatuman sa pagpuyo nga balaan nga kinabuhi. Tungod kay aduna na kitay kalinaw sa Ginoo pinagi ni Kristo maong nang malipayon kaayuta sa pagtuman ni ini. Amen. So that is why gitagaan tag Biblia. Diyos ang pulong sa Ginoo dapat magawas-awas gyud unta sa tong kinabuhi every day. Para sa ngalan ni Jesu Kristo mahimaya kanunay sa ito ang kinabuhi. Amen? So, I hope na this message is makatabang na ito para to preserve the unity sa simbaha sa lawas diha ni Kristo. So, I want you to close your eyes and bow down your head. Among langit ng Amahan, Lord,
I know, God, na yung mga pipila, Ginoo, Lord, na nakadungog karon, Lord, na first time pa lang, wala sila nakabato ng relasyon diyan ni Kristo. And I pray, Lord, og ikaw, kung ikaw mani, na nakadungog, na wala pa kay, wala pa ni mo himo, dawata si Jesus Kristo, yung mong Lord and Savior, di ni mo mahimong tanan, o di ni siya mahimong posible usap diya kanimo. Hinumdumi, na kaning mga mando is kadto lamang nga nituo o ni dawat ni Jesus Kristo ngayang Dios o manunubos. Pero, imo ning maangkon sa dihang ikaw mo ila nga ikaw makasasala, di ka makaluwas sa imong kaugalingon, o maghinulsol ka sa imong tanang mga sala, o mo ila ka nga pinagi sa gibuhat ni Jesus Kristo dito sa cross. Dito ni mo maangkon ang kaluwasan naagi sa pagtuo diha kaniya. Musa, kung ikaw mani, imo gining iampo o mangay jud ka o gahom diha sa Ginoong diha ni Jesus Kristo. Naablihan ni mong kasing-kasing ng mga nahuna nga makadawat ka sa gasa na kinabuhing dayon pinagi diha ni Jesus Kristo. Ug sa katong ningon na nga nituo o nakabato ng relasyon diha ni Kristo, akong giampo na kaninga mga mando gihatag ni Ginoo para sa ikaw ug ako nga malig-on diha sa atong paglakaw ug most of all nga mahimaya gayud si Kristo sa atong kinabuhi isip Kristohanon. And I pray sa matagusan nato nga nagyutay desire nga ato ning tumanon pinagi sa gahom sa balang espiritu. Ug kaning tanan alang lamang sa ato ang buhi nga Dios nga mao si Jesus Kristo. Usa Lord, salamat Ginoo sa paguban ka namo. Salamat sa imong pulong. Lord, and I pray Father, Lord, and I commit to you all these things Lord for your glory and for your honor, O God. Thank you Father, and Lord, thank you for the tithes and offerings Lord that you give to your people, O God, and use these tithes and offerings Lord for the expansion of your kingdom. Thank you Father. Jesus, Lord.